Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babay. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kun unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok, Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki ug nganlan mo siyag Hesus. Mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Mingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Og mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sige tag balik-balik og sa ulog sa Christmas. Sige sa tag balik-balik og buhat og sala. Ngano man na? Kibaw mo? Wa mo kibaw? Tungod na kay wa gid nato dawata ang manunubos, ang manluluwas. Sige lang tag celebrate sa iyang pag-abot, sa iyang pagkatao, kugihan sa kitang mo celebrate sa iyang pagkamatay o pagkabanhaw sa Easter Sunday, pero galisod ta og imitate. May lang tang mo celebrate, pero dili mo imitate. May lang tang mo saulog, pero dili mo sunod sa atong gisaulog. Kinsa dinhi ang mosunod sa panig-ingnan ni Maria? Taas ang kamot. Ay, okay. Usara ka buok. Kinsay mosunod sa panig-ingnan ni San Jose? Taas ang kamot. Tuwasay usas loyo. Sus, pobriha in taon aning ko ana. Kinsay mosunod sa panig-ingnan ni Jesus? Na ay mga upat ka buok. Kamong uban, kisa man nyo sundon? Si Satanas. Unsa may kinaiya ni Satanas? Pagka masinupakon, pagka malapason, ang wa gisugo mo'y buhaton, ang gisugo supakon. Muna na sige tagkasala,
Sa hunahuna pulong og buhat, sa wala pagbuhat sa angayng buhaton ug sa pagbuhat sa dili nga buhaton. Ug nganong ingon ani man ta? Tungod na kay ang atong lawas mao'y kanunay natong gisunod. Ang atong lawas mao'y sigig sugo nato unsay buhaton. Nya sige sa tagsunod unsay sugo sa lawas. Sugo sa atong human nature. Si Maria wa mobuhat ana, ang iyang gisunod ang pulong sa Ginoo. Ana, lisod ba sundon ang pulong sa Ginoo sayon? Hoy. Lisod sayon. Kinsay mo ingong lisod taas ang kamot? Mga pungkol man siguro ning akong kuan din. Kinsay mo ingong sayon taas ang kamot? Na pungkol lagi yun. Why, mga ambot og pungkol o bungol. Mao ni ang problema karon sa kalibutan. Kay ang ato manggong gibuhat, ang atong gusto maoy atong gustong mahitabo. Unya muampo tas Ginoo aron mahitabo ang atong gusto. Nya basulon pa nato ang Ginoo, mangaway patas Ginoo kung dili ihatag ang atong gusto. Ginoo, ayuha ko sa akong sakit nga cancer nga stage 2. Sus ni stage 4 man. Ginoo nga nung imo man ning gihatag, kita kang gagmay pa na akong mga anak, Lord. Kaluy taon ko, Lord. Ana. Yung Ginoo nga no maday patyon ti ka. Ngano maday gagmay pa na imong anak, ako ra man ang padakuon. Di ba? Ginoo, tabangi taon ko, makabayad na ko ani akong mga utang. Sus, nidaghan naman hinoon. Nag-abot naman hinoong daag bago, gihulga naman hinoong ikiha. Na, wa na, sige ng basols Ginoo, wa kakakita sa akong kalisod. Nag-ampo man ta ko, nagtinarong man unta ko. Ingon sa Ginoo niya, nagsugo day kong pangutang. Nagsugo ang Ginoo, pangutang? Wow, eh. Kita may nangutang. Ginoo, tagaig kalinaw ang among pamilya kay wa nami magtagdanay. Tulo na lang katuig ang nilabay, wa pagid mi magtagdanay sa akong mga igsuon ug sa akong mga in-laws. Husaya in taon mi. Ang Ginoo, unya sa akong pagkahusay anang di man jud ka maminaw sa akong gisulti nga higugmaa ang imong kaaway, pasayloag kapituan kapito. Sige magyug ka dihag reklamo, sige magyug kag dumot. Diyon sa pagkahusay ana. Mukiha magyug ka tungod lang anang yuta, tungod lang anang gikural nga agianan, mukiha magyug ka. Ay nalamog agi diha. Ato amang among balay sa unahan ay biyain ang balay. Asa man mi puyo? Diha, pangita mo laing puyanan. Wa man mi kwarta, higdas dan. Ana. Harong magian mog tao, nganong niya makahigda din hiday? Di na may kaagis amo, gikural sa kong manghod. Di ba? Nya nganong man na nimo kasuhi? Ako gunang igsoon, andam kong magantos para sa iyang kalipay. Di ba? Makadungog imo igsoon na makaingong yun, sana all. Nganong nagbuwag mamos imong bana, nga nagpakasal man ta mo, nya nagtipon-tipon naman ka ng imong kabit karon. Kasagdi lang, Father, blessingan naman sa Pope ang nagtipon-tipon. No, na naman na, gipublish naman na Santo Papa nga, blessingan na, hasta gani same-sex union, blessingan. Nagin na sa tulong suranon karon front page. Para na kumuyon ko, ana. Nga naman, kayang simbahan, nagpakita, nagihigog mata niya kitang tanan. Si Kristo pag-anhis kalibutan, dili to para sa mga buutan, para to sa mga buangon. Di ba? Naingon siya ni anhi ko para sa mga makasasala. Kanang pag-blessing, wa na magwagtang sa sala. Nagpakita lang na nga ikaw giila nga kauban sa simbahan. Naingon ba yas Kristo, ang simbahan dinhis kalibutan, ang gingharian sa Dios sama og usa ka uma nga nagdungan pagtubo ang sagbot og ang trigo.
Ingon among pangibton Lord, insa ayaw. Huwata ang ting-ani. Kanus aman ang ting-ani, inig kamatay na nato, bahino natas Ginoo. Mateo chapter 25, bahinon taniya. Ang mga sagbot, bugkuson o isugba sa kalayo, ang mga trigo ibutang sa kamalig. No, lingi ay mong tupad. Ing naon sa man ka bugkusonon o hiposonon. Okay, nako no. Oh. Nganong maguol man ta ng blessing nga ang makapawagtang og sala ang sakramento, wa man moingon ang Santo Papa, wa man moingon ang simbahan, kasla ang laki pulos laki, kasla ang pulos babay. Wa pakalawata ang mga nagpuyo-puyo, pakalawata ang nag-same-sex union, wa blessingan. Ako kapila naman ko nag-blessing og balay na ang nagpuyo pulos laki, blessing ko. Nagpa-blessing man, giapil pa na kog bless. Gipakaon pa ko, dawat pa kog stipend. Pero ako silang giingnan, kung mauni inyong pagpuyo dinhi, maimpirno ra gyapon mo. Pero human akong dawat sa stipend. Maimpirno ra gyapon mo. Mao na pamalandungin ning inyong gibuhat. Diha pay akong giblessingan, nga dako kayong balay, napay duha ka buok SUV, Fortuner o Land Cruiser dito sa ubo sa ilang garage. Pag naog, guwapa kay nga babay, mabdos, batanon, murag naas mga 22 edad. Ako ding ingnan imo ni day nga balay, asa imong bana to ding luha. Kabit raman ko, Father. Ngano mang naingon ani man eh. Ingon din siya nga pobre manggod kayo mi nya na may dato nga nangita og anak nga lalaki nya iya man kong gioferan nga pwede ba ko niya makabit. Uno mami kabuok iyang kabit nya ang 5 nanganak pulos babay nya sila wa man sila anak siyang asawa kay di man kapanganak na ngita siya laing mga babay nya nangita siya laki kaning akong gimabdos kay laki man eh muning iya kong gipabalhin gikan atong gamayng apartment gipalitan ako niya aning high-end nga subdivision. Naku niya musugot ra ka ani nga maimpirno man ka. Musabot ra si Lord padiroy. Naku sige, blessing ta. Blessing day ko. Stipend dayon, di ba? Mao gyapon akong ending. Kung ikaw magpadayon aning inyong relasyon, dili makaluwas nimo kining balay, dili makaluwas nimo ng imong mga SUV, dili makaluwas ang kwarta bisag pila pay kantidad anang gihatag nimo, maimpirno ra gyapon ka. Maura sad ang atong pag-blessing anang nag-same sex, dili na makaluwas, nagpakita lang na nga gihigugma ka. Na ini confront nako nga aktibo kay sa simbahan. Siya nganong muuyon man ka na, Father? Usa na kapag panamas-tamas. Ako day siyang giingnan. Kung doon na kay anak nga tulo ka buok, ang duha buutan, ang usa drug addict. Kanang imong drug addict nga anak, pasudlo ni balay dili. Kamo? Pasudlon dili. Pakanon dili. Patulgon dili. Oh, naraman din na. Ang imong paghatag niya sa imong amahanon nga pagmahal, wa magpasabot nga ning uyon kas iyang pagsigig suyop. Gani na ako'y ginikanan nga gisultihan nganong pinangga man kay ng imong anak nga adik, ipapriso na. Siya Pader, lahi jog batas, lahi jog kasing-kasing ang ginikanan, Pader, kung pwede lang nga ako lang yung panggaon akong anak sa amo, di lang gid nako ipapriso nako. Unya ni uyon di ka ng suyop, wa Pader oy. Kada nako atiman sa akong anak, Pader, nagtuo akong luha. Mausad na ang atong simbahan, kada niya blessing aning mga buangon nga nagsigig puyo-puyo, kining mga buangon nga nagsigig same sex, kining mga buangon nga nagsigig kabit-kabit, kada niya hatag sa maong pribilehiyo nga blessing, naghilak ang atong mahal nga inahan, ang simbahan. Kay ngano man, nagpabilin nga tinago niya ang kaluwasan. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, gipadayag na ang kaluwasan, pero sa mga taong nagsigig kupot anang sala,
nagpabiling tinago ang kaluwasan. Maghilak ang atong Ginoo nga maghatag ninyo hangin, maghatag ninyo tanan nga gikinahanglan, apil na ng success in life. Maghilak ang Ginoo tungod kay ang imong mga grasya gigamit nimo sa pagkuyog sa yawa. Sama sa usa ka anak nga tumatog sa ila inig kalagsik, mukuyog sa barkada aron musuyop, mukuyog sa barkada aron manulis nya muuli sa inyo. Sakit kay na paras ginikanan, pero isip ginikanan mudawat, isip simbahan mudawat, pero do natay gitawag og Judgment Day. Sige, katapos ang lingi sa imong tupad. Ina, gusto ko kuyog tas langit. Sige, ina. Gusto ko kuyog tas langit. Ana, kanang wa mulingi na miligro. Ina, manindog na ta mga tuay langit. Ipadayag nato ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbuhat sa langit o sa yuta. O kang Jesucristo yung anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanampon sa lalang sa Espiritu Santo, Anak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto balik siya aron magpahukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang gugma sa Dios mulungtad hangtod sa kahangturan. Mudangop kita kaniya nga masaligon ug moingon, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga sulod nining balaang panahon, sila nga nangulo o nagbudlay diha sa simbahan, dadon ngadto sa masalawom nga pagpakigsuod sa Ginoo diha sa pagampo, sa paglaom ug sa kalipay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangatungdanan diha sa pampublikong mga buhatan, musalamin sa matuod nga diwa sa Pasko sa pagkatao diha sa ilang pagserbisyo sa mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mabdos nga mga inahan, ang mga bata nga nagtubo sa ilang mga sabakan, ang mga bata nga gipakataw karong adlaw, ug kadtong mga bata nga gisalikway ug biktima sa mga pangpang-abuso, mapanalipdan ug mahatagan sa ilang tawhanong dignidad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton o mga namingaw, tungod sa kabalaan ining kasaulugan, mapuno sa kalipay diha sa presensya sa Ginoo nga gipakataw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug ulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot,
magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang gipakatao nga bata, mupadanag sa iyang kahayag nga walay pagpakapalong ngadto sa tanang matuuhon nga mihalina magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Maluluyon og mahigugmaong amahan, dungga kining among mga pangamuyo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa mapaubsanon og mahinulsulon nga mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.